Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Sa makausa pa, kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Santiago Kapitulo 1, bersikulo 22 hangtod sa 25. Ang giingon diri, "Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini. Ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga manamin ug makakita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasudong siya sa iyang kaugalingon, apan inig pahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tawo ug magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutob ra diha sa pagpamati." Santiago Kapitulo 1, bersikulo 22 hangtod sa 25. Niining atong teksto, mga kaigsuunan, si Santiago wala nay lipod-lipod pa. Iyang gieko ang giingon ni Jesus sa Ebanghelyo sumala ni Mateo nga pinaagi sa ilang bunga mailhan ninyo sila. So ang buot ipasabot, nagtudlo si Santiago mahitungod sa bunga sa pagkabalaan sa kinabuhi isip pruweba o pagpamatuod sa atong pagkahiniusa kang Kristo. Isip usa ka magwalali, kining si Santiago dili kontento nga taman lamang sa pagpaminaw sa wali ang mga tawo, kundili nga ang nadungog nga mensahe magbunga og pagsunod sa Dios. Ang mga magwalali kinahanglan nga muwali nga adunay panglantaw sa eternidad ug kinahanglan nga mangandoy ug mangita sila sa bunga sa ilang pagwali. Ug ang mga tigpaminaw usab kinahanglan nga mubuhat ug musunod sa ilang nadunggan, kay kun dili, ang balaang ordinansa sa pagwali dili na mahimong tulay sa panalangin. Mahimo na hinuon kining insulto alang sa Dios ug pagbugal-bugal sa mga kalag sa katawhan. So atong pagahisgutan ning takna sa kahaponon ang duha ka matang sa mga tigpaminaw sa pulong sa Dios. Una, ang mga wala na panalangini. Ug ikaduha, ang mga nabulahan ug napanalanginan tungod kay namunga ang ilang kinabuhi ug balaan nga binuhatan isip resulta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sumudangat na kita sa unang matang sa tigpaminaw sa pulong sa Dios, ang wala na panalangini. Naminaw sila, apan gidescribe sila sa atong teksto nga mga naminaw apan wala nagbuhat. Naminaw sila, ang uban pa man gani regular nga naminaw, ang uban pod kanila naminaw og panalagsa aron lamang palabyo ng oras. Ang uban pod seryosong naminaw tungod kay ganahan silang maminaw og mga tawong maayo mamatbat. Ang uban usab interesado sa doktrina. Para lang adunay maistorya, mao nga maminaw pod og pagwali. Pero mahitungod sa pag-apply sa ilang kinabuhi sa pagtulun-an nga ilang nadungog, wala kini mosantop sa ilang hunahuna. Nakadungog sila og wali mahitungod sa paghinulsol. Apan wala sila maghinulsol. Nadungog nila ang tawag sa ebanghelyo nga tuo og salig kang Jesus. Apan wala sila mosalig kang Jesus. Nasayran nila ang tawo nga mituo kang Jesus, kinahanglan nga mobiya sa iyang kasalanan. Apan nagpabilin gihapon sila sa pagpakasala. Karon, kung makigistorya ako niining matang sa mga tigpaminaw, mao gyud ni ang akong iingon kanila. Muingon ko kanila nga klaro nga wala mo na panalanginan. Sa tinuod lang, ang pagkadungog mahitungod sa kumbira dili makabusog kaninyo. Ang pagkadungog mahitungod sa atabay dili makatagbaw sa inyong kauhaw. Kinahanglan nga mukaon ug muinom kamo. Ang impormasyon nga adunay bulawan sa Bangko Sentral sa Pilipinas dili makapadato kaninyo. Nanginahanglan kamo og cash sa inyong pitaka. Ang kahibalo nga adunay kapasilungan gikan sa bagyo dili makaluwas sa barko gikan sa pagkalunod. Ang impormasyon nga adunay tambal alang sa kanser dili makaayo sa adunay kanser. Dili gayod, gawas lamang kung mutumar siya sa maong tambal sa kanser. Kinahanglan dawaton o gamiton ang panalangin aron kita makapahimulos niini. Mga higala, nasayod kamo sa angay ninyong buhaton. Apan wala ninyo kini buhata. Nasayod na kamo nga kinahanglang pangandaman ang inyong pag-atubang sa trono sa Dios sa adlaw sa paghukom, apan wala kamo mangandam. So kabahin kamo niining maong matang sa mga tigpaminaw, ang mga wala na panalangini, tungod kay taman raman sa pagpaminaw pero wala nagtamod sa pulong sa Dios. Mao gini ang akong istorya kanila, mga kaigsuonan, kung hatagan ako og higayon. Ug dugang pa, kini nga mga tigpaminaw gi-describe sa atong teksto nga nag-ilad lamang sa ilang kaugalingon. "Giilad ninyo ang inyong kaugalingon," matod pa ni Santiago. Pero unsa may ilang giilad sa ilang kaugalingon? Well, posible nga giisip nilang okay sila gumikan kay kanunay man silang naminaw og wali. Basin gani og ubos ang ilang pagtan-aw sa uban tungod kay dili man sila hinimbahon. Apan sila kanunay nagsimba kada Domingo. Murag lain pa man gani ang ilang pamati kung dili sila makasimba. Ug bisag posible nga wala sila nagtuo nga ang pagtambong sa simbahan mao ang makaluwas kanila, pero mura og nakapagaan kini sa ilang konsensya. So unsaon man nato pagpasabot ang ilang kahimtang? Paminaw, mga kahigalaan. Mao kini ang pagpasabot. Pinaagi ni ini nga ilustrasyon. Mabusog kaha kamo kung ako lang patagintingon ang mga plato ug kutsara sa inyong dalunggan pero dili mo nako pakanon? What if taman ra ko sa pag-lecture kaninyo mahitungod sa benepisyo sa insaktong pagtulog ug pagpahulay sa lawas pero dili mo nako hatagan og higayon nga makatulog? What if i-describe lang nako kanimo ang timpla sa adobo ug humba pero dili ka nako pakanon? Unsa man, kontento na ka ana? Pero sa susamang paagi, kontento na ka nga taman ra ka sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo apan wala magabuhat niini. Napoy uban nga lahi pod ang pamaagi nila sa paglimbong nila sa ilang kaugalingon. For example, basin og giisip nimo, higala, nga ang mga bug-at nga mga kamatuoran alang lamang sa uban pero dili alang kanimo. Sama sa makasasala. Yes, nakigistorya gayud ang mga magwalali mahitungod sa mga makasasala aron sila mabag-o. Apan dili ka makasasala sa imong pamati, at least dili pareho kadautan sa uban. Ug kung maghisgot pod og paghinulsol, muuyon ka nga ang mga tawo kinahanglan nga maghinulsol. Pero ikaw, wala nimo makita nga kinahanglan kang maghinulsol tungod kay buutan man ka sa pamati nimo sa imong kaugalingon. Unsa pa? Kung makadungog ka og wali nga nagaingon, "Tutok kang Jesus alang sa kaluwasan," muingon pud ka nga nindot kaayo na nga doktrina. But somehow, wala ka nagatan-aw kang Jesus alang sa imong kaluwasan. So unsa man ang giingon sa Biblia mahitungod kanimo, Gilimbungan nimo ang imong kaugalingon. Ang ebanghelyo, higala, wala nangilad kanimo. Klaro kaayo ang giingon sa ebanghelyo nga kinahanglan kang matawo pag-usab. You must be born again. Kinahanglang mutuo ka kang Jesus, kay kun dili, ikaw maalaot. Ang mga magwalali wala mangilad kanimo. Wala gayo tinuod nga pastor nga mosuporta sa common nga pangaghap nga maluwas ka pinaagi sa kanunayng pagsimba. No. Kinahanglang isurrender nimo ang imong kinabuhi kang Kristo aron ka maluwas. Gilimbungan nimo ang imong kaugalingon kung taman ra ikaw sa pagpaminaw apan wala nagabuhat sa pulong nga imong nadungog. Dugang pa, matod sa atong teksto, kining mga tawhana mga mabaw ug taphaw nga tigpaminaw. Ang giingon diri, mura sila og mga tawo nga nakakita sa ilang dagway sa samin. Karon, bisan pa ang mga casual nga tigpaminaw og wali, makapanamin man sa wali nga iyang nadungog. Example, niadtong unang gipakita ang samin sa mga tribo sa Negro sa Afrika, mga Negro. Ang ilang pangulo naglibog sa una niyang pagtan-aw sa iyang dagway sa samin. Gabalik-balik siya og tan-aw sa samin pero dili niya ma-explain ang iyang nakita. Murag siya, murag dili, murag ang iyang kauban nga mga Negro kay wala pa man gyud samin sa ilang dapit niadtong panahona. Ingon ani pod ang pagwali sa pulong sa Dios. Makaingon ang tawo nga mura man og ako ang gihisgutan sa wali. Ang uban pod moingon, murag naigo man ko ni pastor oh. Mura sila og kadtong babayeng Samaritana sa Biblia nga miingon, "Dali mo, himamata ang tawo nga misulti sa tanan kong binuhatan." Kana pong tawhana mubasa sa Biblia ug moingon, "Naigo jud ko sa akong gibasa oh. Pulong gyud ni sa Ginoo." Ang kamatuoran, mga kahigalaan, mao nga ang pulong sa Ginoo maayo kayong mubasa sa hunahuna ug kasing-kasing sa mga tawo. Ang giingon sa Hebreohanon kapitulo 4 bersikulo 12, ang giingon diri, kay ang pulong sa Dios buhi ug maabtik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa mga tawo. Wala ko'y duda nga daghan sa mga dili magtotoo nga nakabati pod og pagtandog sa pulong sa Dios samtang ginawali kini. Apan bisan pa niini, taphaw ra ang ilang gibati tungod kay taman raman sila sa pagpaminaw apan wala nila i-apply sa ilang kinabuhi ang ilang napaminawan. Mura sila og nanamin ug nakakita nga ang ilang dagway dunay buling or ilang mata adunay muta, pero walay pulos ang ilang pagpanamin tungod kay mitalikod raman sila sa samin nga wala gihapon manghilamos sa ilang dagway ug manghimuta sa ilang mga mata. Ang pagpanamin walay pulos kung dili nimo tangtangon ang buling nga imong nakit-an sa imong dagway. Kung ang pulong sa Dios nag-expose sa imong sala, apan pagkahuman niini wala gihapon ka mudangop kang Jesus alang sa kapasayloan, walay pulos ang imong pagpaminaw, higala. Taphaw lamang, mabaw lamang. Nagampo ako sa Dios nga dili lang niya tandugon ang inyong kasing-kasing mahitungod sa inyong sala, kundili dad-on usab niya kamo kang Jesus aron sa kapasayloan sa inyong sala pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Ang atong teksto nagaakusar niining mga tawhana isip mga tigpaminaw nga nagdali-dali. Nanamin kuno siya. Apan pagkahuman dayon, mipahawa na sa samin. Nakapamati sila og wali, apan ila dayon kining gikalimtan. Wala nila hatagi og higayon ang pulong nga maka-operate sa ilang kinabuhi. Back to the business dayon sila. Ngadto sa mga butang nga naandan nilang ginabuhat. Higala, sama sa mga baka ug kabaw, kinahanglan nga atong usapon ang pulong sa Ginoo. Pamalandungan nato kini. Ayaw baliwalaa ang pulong nga imong napaminawan. Ayaw pasudla ang pulong sa pikas dalunggan, unya ipagawas dayon sa pikas dalunggan. Timbang-timbanga ang pulong, pamalandungi kini ug pag-ampo nga ma-apply nimo kini sa imong kinabuhi. Niini nga pamaagi, mapanalanginan gayud kamo sa pulong sa Dios. Apan ang mga tawo sa atong teksto naminaw kunuhay pero nagdali-dali. Nanamin sila apan mipahawa dayon sa samin. Dugang pang description sa teksto kanila mao nga limtanon kaayo sila nga tigpaminaw. Nakalimot na kuno sila dayon sa ilang hitsura sa samin. Naminaw sila og wali pero taman ra sila sa pagpaminaw. Mas maayo pa ang istorya sa usa ka bata nga gipangutana sa iyang papa nga wala kasimba kay gasakit ang iyang papa. Miingon ang papa, "Oh, Donald, sayo galing ka nakauli, human na ang wali?" Mitubag ang bata, "Nalitok na ni pastor ang tibuok nga wali, apan wala pa nabuhat sa mga nakapaminaw, buhatunonon pa." Apan mga kahigalaan, samtang buhatunonon pa ang wali sa mga seryosong tigpaminaw, nakalimta na kini sa daghang mga taphaw nga tigpaminaw. Dili sala ang pagkalimtanon, ilabi na kun hinay gayod ang memory sa usa ka tawo, apan dakong sala ang kalimtan og tuyo ang pulong ug ang pagbalibad sa pagsunod sa ebanghelyo. Dunay tiguang nga tindera ug mga isda sa merkado nga nakalimot gayod sa topic sa wali sa pastor ug nakalimot pud siya sa teksto. Pero klaro kaayo nga wala siya makalimot sa kinatibuk ang espiritu sa maong wali tungod kay pag-uli niya sa iyang balay, iya mang giguba ang iyang timbangan nga limbungan ug gipulihan niya og insaktong timbangan. Apan ang kauban niyang mamaligyaay og uling nakadungog sa wali ug nakahinumdum pa sa teksto, apan wala niya ilisdi ang iyang timbangan nga limbungan. Nagpadayon gihapon siya sa kasagara niyang pagpanlimbong. Ang isa mura og hinay og utok sa paghinumdom, apan ang kasing-kasing nagtamod. Pero ang isa abtik pa ang utok sa paghinumdom, pero ang kasing-kasing nagdumili sa pagtamod sa pulong sa Dios. So mao kini ang hulagway sa unang matang sa tigpaminaw sa pulong sa Dios, ang mga wala na panalangini. Ug nahadlok ako nga daghang ingon niini sa matag simbahan. Ganahan kunohay silang maminaw og wali. Mudayig pud sila sa pastor kay maayo kuno mo pasabot. Pero nagpabiling wala mapanalangini sa pulong sa Dios tungod kay taman raman sila sa pagpaminaw apan wala magbuhat niini. Matingala ta kun nganong wala pa man gihapon sila mibarog atubangan sa mga tawo isip tagasunod ni Kristo. Kay basin po di og dili gayud sila tinuod nga mga disipulo ni Kristo. Pero buutan sila, manggihinatagon pod kunuhay, matinabangon pod sa uban, ug ligdong ang kinaiya. Apan makaguol kun nganong dili sila mga desidido nga mga Kristohanon. Usa ka butang nga wala kanila, wala sila'y tinuod nga pagtuo kang Kristo. Posible gayud kaayo nga ang tawo kanunay naa sa simbahan, apan dili tinuod nga karnero ni Kristo. Unsa may maistorya ninyo sa usa ka kusinero nga namatay sa gutom? Makaingon gayud kamo nga pagkabugo na lang gyud ni anang maong kusinero. Wala gayud siya mukaon sa iyang giluto. Apan ingon ani pod kabugo ang daghang tigpaminaw. Mura sila kadtong mga higala ni Haring Solomon nga mga taga-Tiro. Mitabang sila og tukod sa templo sa Jerusalem apan nagpabilin nga nagasimba sa mga Dios-Dios. Mga higala, taman ra ba kamo og dayig sa wali? Apan wala kamo makakaon niini? Luoy kaayo ang mga makalilimo sa kalsada nga magtan-aw lang sa mga nangaon sa McDonald's ug Jollibee, pero taman ra sila sa tan-aw intawon. Wala gayud sila makakaon. Dili ko kasabot ninyo, mga higala. Gibutang na sa inyong atubangan ang masustansyang pagkaon sa pulong sa Dios. Apan wala gihapon kamo mihungit sa inyong baba sa pagkaon sa pulong sa Ginoo. Hangtod karon masakiton pagihapon ang inyong kalag. Hinaot nga tandugon kamo sa balaang espiritu aron kamo mahimong magbubuhat sa pulong ug dili tigpaminaw lamang nga matod pa sa atong teksto naglimbong lang kamo sa inyong kaugalingon. Mudangat na kita sa ikaduhang matang sa tigpaminaw, ang mga bulahan nga tigpaminaw, mga napanalanginan nga tigpaminaw. Kinsa man ni sila? Sila ang gihisgutan sa bersikulo 25 sa atong teksto nga nagaingon, apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tawo ug magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buluhaton kay dili man siya kutob ra diha sa pagpamati. Karon matikdi nga kining maong bulahan nga tigpaminaw, una sa tanan sinsero, madasigon ug mapainubsanon nga tigpaminaw. Ginasusi niya pag-ayo sa hingpit ang kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tawo. Iya kining gipamalandungan ug iya kining gibuhat. Nagsusi siya pag-ayo. Iyang giingon sa iyang kaugalingon, "Unsa man gyoy naa sa ebanghelyo, nganong daghang kinabuhi man ang nabag-o niini? Among silingan nga kanhi palahubog ug hingabit ug himalikas, nabag-o naman ang kinabuhi tungod sa pulong sa Ginoo. Unsa man gyoy naa niini? Tan-awon nako ni be. Susihon ko kini. There is really something in this." Kana nga tawo, mga higala, tutok ug tininud-anay kaayo nga namati sa pulong ug nangandoy nga mahimong tinuod kini sa iyang kinabuhi. Mao kana, mga higala, ang insaktong matang sa tigpaminaw, tigpaminaw nga kugihan ug mapainubsanon. Gusto niyang mahimong tinuod sa iyang kinabuhi ang iyang napaminawan, ug sa kadugayan niyang pagsusi sa pulong sa Ginoo, nadiskubrihan niya nga naghatag niya kini og kagawasan. Kagawasan gikan sa pagkaulipon sa sala, gikan sa silot sa sala, ug kagawasan sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Nakaplagan niya ang tinuod nga kalipay tungod kay nasayran niya nga si Kristo gilansang didto sa krus aron mapasaylo ang tanan niyang mga sala ug makabaton siya og kinabuhing dayon. Mituo siya ug misalig siya kang Jesus ingon nga iyang bugtong Dios ug Manluluwas. Ug nadawat gayud niya ang tinuod nga kaluwasan diha kang Kristo. Apan gidugang sa atong teksto nga kining maong napanalanginan nga tawo nagpabilin sa pulong sa Dios. Kung naminaw ka og wali, unya wala ka napanalanginan niini, paminawa kini og utro. Kung nagbasa ka sa pulong sa Dios apan wala ka naluwas, basaha kini og utro. Adunay gahom ang pulong sa Dios sa pagluwas sa imong kalag. Ang tigpaminaw nga makadawat og kaluwasan nagsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kaluwasan ug nagpabili niini. Sa katapusan, ang giingon sa atong teksto, kining napanalanginan nga tigpaminaw dili limtanon nga tigpaminaw, kundili nagtamod sa pulong ug panalanginan siya sa Dios sa iyang buhaton. Giawhag ba siya sa pulong sa Dios nga magampo? Muampo gayud siya nga mainiton. Giawhag ba siya nga maghinulsol? Mangayo siya sa Dios og katakos sa paghinulsol. Giawhag ba siya nga mutuo ug musalig kang Kristo? Muingon siya sa Dios, "Lord, gusto kong mutuo, tabangi ako sa akong pagkadili matinuohon." So nakita ninyo, gi-apply niya sa iyang kaugalingon ang iyang napamatian. Hinaot nga daghang ingon ni ana sa atong mga tigpaminaw karon sa kahanginan. Nahinumdom ako sa akong nabasahan mahitungod sa usa ka tawo nga nakadungog og wali mahitungod sa paghatag ngadto sa Dios sa ikanapulo sa iyang kinitaan. Miingon siya sa iyang kaugalingon, "Well, ako nang buhaton." Ug gituman niya ang iyang saad. Nakapaminaw usab siya mahitungod kang Daniel nga nagampo sa Ginoo katulo sa usa ka adlaw. So iya pud kining gi-apply sa iyang kaugalingon. Gi-develop pud niya ang habit nga katulo moduol sa Ginoo sa mga pag-ampo sa matag adlaw. So iyang gihimong balaod sa iyang kaugalingon nga every time nga duna siya'y makatunan sa pulong sa Dios, iya kining buhaton, ug naka-form siya og balaan nga mga habits ug maayo nga kinaiya, ug nahimo siyang bulahan nga tigpaminaw sa pulong sa Dios. Karon, mga kahigalaan, wala nag-ingon ang atong teksto nga kining tawhana gipanalanginan tungod sa iyang buhat, kundili gipanalanginan sa iyang buhaton. Ang maayong resulta mudangat ngari kanato sa atong pagtamod sa pulong sa Dios. Hinaot nga ang grasya ihatag sa Dios kaninyo nga sa matag pamati ninyo sa ebanghelyo, hatagan kamo og kusog sa Balaang Espiritu aron maningkamot kamo sa pagtuman ug pagtamod niini. Atong tapuson kining atong pamalandong karon pinaagi niining praktikal nga sugyot o tambag. Alang sa pipila kaninyo, hamubo na lang ang panahon nga nahabilin sa inyong kinabuhi. Nalukop na og uban ang inyong mga ulo, ug luya na ang inyong mga lawas. Nakigistorya ako karon sa mga lolo ug lula. Ug sumala sa natural nga kinaiyahan, naa na mo sa borderline. Hapit na ang inyong pagpanaw. Duol na ang inyong pag-atubang sa Dios nga maghuhukom. Dili ba insakto lang nga maghuna-huna usab kamo sa eternidad ug mamalandong kun unsaon ninyo sa pag-atubang ang maghuhukom sa katapusang adlaw? Ang giingon sa ebanghelyo, tuo og salig kang Hesus. Nga ang buot ipasabot, salig kaniya. Paghinulsol, isugid ang imong sala, talikdi kini ug dangop kang Hesus alang sa kapasayloan. Mao kana ang dalan sa kaluwasan. Ang mutuo ug mabautismuhan, maluwas. Apan ang dili mutuo, pagasilutan gayod. Nasayod na kamo, mga lolo, mga lola, sa natural nga dagan sa kinabuhi nga matapos gayod kini sa gitakdang panahon. Apan ang pangutana, kanus-a kaha ni mahitabo, no? Umuingon mo, "Ayaw ka balaka, pastor, muduol ra lagi ko sa Ginoo." Na, kanus-a pa man? Ayaw naglangana pa. Adunay mga tawo nga kalit lang ang kamatayon. Pagbantay, mga lolo, mga lola, bisan pa ang mga batanon, dili na talagsahon ang panghitabo susama niini. "Pastor, namatay si Papa karon lang. Baskog pa man to siya ganinang buntag. Mikalit ra man siya og kaluya og nawad-an og ginhawa." Higala, dili gayod nato matag-na ang kinabuhi. Dili ba insakto lang nga mangita kamo sa Ginoo samtang makaplagan pa ninyo siya? Dili ba insakto lang nga mutawag kamo sa Ginoo samtang haduol pa siya? Nahadlok ko nga ang uban kaninyo dili gayod mamalandong. Kung mamalandong kamo, nalukop lang kini sa pagpamalandong mahitungod sa kwarta, bugas, sudan, sinina, cellphone ug uban pa. Apan walay pagpamalandong mahitungod sa eternidad. Naghangyo ako kaninyo. Hatagi og higayon ang inyong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Pamalandungi ang adlaw sa paghukom. Tamuri ang pulong sa Dios. Paghinulsol sa sala, tuo og salig kang Hesus alang sa kaluwasan. Pagampo og dawata ang grasya sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Hinaot nga tabangan ikaw sa Dios sa pagbuhat niini. Duol kang Hesus. Karon dayon, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlawa, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, 2:00 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya ay binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan. Aking nararanasan, tunay. Tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.